Kami nahibalo Lord God, nga diin Lord God, ang sa kadako ang among pagpalangga sa pagsipat sa tanan. Salamat kay Lord God, nga diin among ginhawa sa kanunay, imong ginasustain sa pagsipat sa tanan. Lord God, wala di kami anang mahimo kung wala ikaw. Basta Lord, nang hinahanglan kami sa kanunay, na ikaw may magiya sa among pagsipat sa katinan. Lord, bisan pa man moabot ang mga panahon nga diin Lord ang among kaugalingon tungod kay kami tawhanon lamang mahadaging asam Lord God. Makasala kami Lord, batok liya kanimo sa imuhang Holy Spirit o sa imuhang isig amuang isig katawo. Pero Lord, nahibalo kami na kung muduo lang kami diha kanimo Lord God, ikaw andam magpasaylos tagstag sa kanamo, andam mga mati usab kanamo Lord. Giyahi lamang kami nga diin sa amuang mga kalihukan Lord God, nga unta ikaw may magiyas tagstag sa kanamo. Imo sa Lord God, nining panimalaya Lord God, sa panimalaya ni Sister Jan kauban sa Tingalang Gambana ug mga kabataan. Kami nahibalo Lord God kung giunsa mo sila pag-atiman. Lord God, ayaw paghunong og atiman kanila. Pagbubo pa og daghang mga panalangin kanila. Lord God, nakita namo kung unsa mo sila pag-amuma. Nakita na mo Lord God kung unsa kadako ang imong higma nining panimalaya. Nga diin Lord God, ikaw sa kanunay wala nagkulang diha kanila. Lord, ingon mo usab kanamo, wala ka nagkulang kanamo. Usa tabangi usab kami Lord God, nga sa matag adlaw sa mga kinabuhi, nga diin Lord God, andam kami sa pagsunod diha kanimo. Giyahi lamang kami ug salamat kanunay sa imong pagtubag sa pag-ampo. Pinaagi sa manat Kristo. Amen. Amen. Amen.